Magulaman day taron guys, atong gulaman guys ay ako na siyang gisagol ang green o grade guys. Unya mo day resulta brown. Ya dara ang atong kuan guys ay dara ang ato ang paramiksanan ready na. Ya karon kay gahi naman ato na sa ding hiwa-hiwaon guys. Diri ba sad ko makatulid? Tulid lang ni guys. Bahala na guys. Importante guys, makiwag. Maginagmay ba? Kaya ang masunod na stopper. Ito na dahil sa pagmahon. Pwede siyang i-transfer guys. Kaya nahuman na na itong hiwa-hiwa. Sarapag pa ito. Dito. O na ni. Ano ito na. Tawa guys. Nindot sa noog color guys, brown. Brown ba? Unique. Unique hinonsad. Brown. Sago lang kuan ba may color. Guys, atong tilawan guys. Lami kayo. Lami kayo. Perfect. Thank you for watching guys. Don't forget to follow my feeds, YouTube channel guys. Don't forget to follow more for more videos.